Pero sa injuhang pag-start, nga wa pa mo'y week, pero naana mo'y mga achievements. Like, nakadawat na mong saging from YouTube. So, achievement na si Ja. So, hadyang tanaw ni Jo, murag na agad may potential nga mo grow agad yung channel. Thank you. Maka-emotional. Imagine. So, mga ka-150 nga ni Anami sa diyang house ni Madam Flor. Yes! And then karon kay magchika-chika na pud mi kung unsa asa sila nag-start ug unsa pa din na so on para makabaw tag unsay life niya anhi sa ilahang dapit sa Alicia. Yes. Okay, So, madam. Yes! Yes. Ito sa hadbas. Kasukadla. Kay dili ko maak. Lagi. Okay. Ikaw na deng. So mga may advice o mga tips o unsay mga pinagdaanan ni Ma'am Flor sa isang YouTube channel. Lagi YouTube channel ra na mga love life ha. Pwede love life ba? Ma'am, ma'am ba? Ano ba? How to be you po. How to How be to be you. you po. Kinahanglan mo agi kag kalisdanan. Yes. Saan di mo si Ja makuha. Agi sa kalisdanan. Kay di man gud mo ma-appreciate pod og wa ka maagi kalisdanan da. Process din na si Ja. Kaya ako nag-start ko. Pila nakatuig. Kaingon ako mundang na kaniabot nagtuig kapin ay ha pa ko nakapasar. Mao nga ka pila naman mo kakuan bako pa man siguro mo. Bago pa, Wa pa'y week pa kapin. Wa pa'y Pero sa injuhang pag-start nga wa pa mo'y week pero naana mo'y mga achievements like Yes. nakadawat na mong saging from YouTube. So Yes. achievement na si Ja. So hadyang tanaw ni Jo murag na agad may potential nga mo grow agad yung channel. Thank Kay- you. Maka-emotional. Imagine sa tuig kapin ay ha ning grow gajud. Ja sa mga panahon sa 1 week na makalisod-lisod pa gani ko kin sayang unang pa-subscribe kay 0 subscribers pa. Ultimo ang igsuna nang ihangjo para naman mo subscribe sa wag koy laing sus agharag gajud mga video. Maador magnay na po mo tan-aw. Ja mao nang makaingan jud ko nga kamo mas naamoy potential kay nahimo na mas nahimo ninyo or sa mga viewers nga gusto mo start og vlog I'm sure mahimo ninyo na kay Yes. karon pa para ninyo mga utukan. Kami magani mga ultimo nga maka imo magani Oy, mao magritas ka sexy ereng. Yay! Ito madam. Nay ora to consistent ra. Consistent true. Unsa may aside sa kanang ingana nga being simple, being cool, unsay makaingon, unsay imong kaingon nga ikaw as Miss Flora May. Unsa pa other characteristic nga makaingon ka nga ikaw jud si Miss Flora May. Agahay jud ko may istorya. Mao jud na ihang kuansa. Nagpasalamat pud ko nga kananay siguro gitudo ko sa Ginoo nga agahang video siguro mo spread pod kay arong makaabot ko sa message sa uban nga di na ta ikauwaw ning atong tinagad nga pinulungan nga asa bulano. Yes. Ang bulano na ilan sa nga gahay mo istorya pero karon sa generation medyo napapas na kay syempre ang mga bagong tubo nato nakuha na sa lain nga probinsya kay dagto mga eskwela sa lain so natakdan na ako wa man ko ma-influensya sa lain nga pinulungan kay buhol ra man jud ko sa Manila mao nang makaingon jud mo kini ang istoryahan di jud sa akin nang tawag nang binutbot kay mao jud ni ang istoryahan Nja, para na nakahatag sa message sa aban nga di nato ikauwaw dapat ang atong istoryahan nga gahi kay mao ni atong kuan nga buhulano ta. Love your mother tongue. Yes. Kaya kasi magkuan ta ka na mag-trying hard ta Tagalog, ibash nun ta. Mas okay pag igawas atong pagka-true Bisaya. Kay Bisaya is the best. Correct. Bisda kami. Bisda kami. Charla. Ato bisa ko pawi. Aside sa kuan madam, aside sa being Free hairdo ni madam, free unsay hairdo. unsa puy kanang murag pa tips pud ba nga stage yun nga as simple nga gwapa. Yes. Di ma jud mawan. Kilay is life. Kilay is life. Pag-abot para man. Mangilay gud bitaw ko. Bahala na magkinaon sa panahon. Ilay gud. Bahala gway lipstick sa kili na tulit
masuliid kay hang kilay lagi sa mapakpahak lagi ni mo na hadang. Kay mas sulit pa ang relasyon, ang kilay ka sa relasyon. Ere! Aba. Sana wala na relasyon. Manguli na tabi kay kami ra mo jiwaan na oy. Muli na dito. Muli na ta. Manuwa kita dito madam. Nakita ta dito kanay baybayon. So, unsa may message nimo madam sa kanang para sa uban nga kanang itong Small YouTube. oh, For ano the ba, small YouTuber like. kanang nag gusto mag-start nga igawas pud o kung asa sila natago nga mga shell. Unsa pa yun? Yes, kay kitang tanan kay naaman tay kung asa ta mo haem, naaman tay mga ingana. Oh, kananay sa mga gusto man gi-start kay bawo man jud ko nga lisod kay murag mauwaw kay nga na. Anja mauwaw ka kay na kay huna di ka kamo mo istorya. Anja, uy, Cancel dai. katra naman. Mauwaw ka kay di ka kamo mo istorya. Suwad sila man gihapon kay naman gihapon yung mga tao nga kananay. Ganahan di ay simong inistoryahan ug ingana ra ka ako bitaw di ta ko mo Bisaya kay mauwaw ko sang inistoryahan kay gahi ko pero ahang gi-embrace. So agarang message ninyo is embrace kung unsa ka kay naghapoy tao nga moangay nimo bisag ka na nay makahanahan ka nga maot na siguro sa mga istorya yan ang sumunod pero naghapoy tao nga mo appreciate nimo basta kuan naman gihapon jud kananay so das mag Correct. patihi jud bahalag mo Bati. kinaunsa Basta mga start jud Basta mga Bisaya, kung bati. Dati yun. Pero, imagine madam, maning kuan Sa imong kuan pag-vlog kanang nature na jud na nimo nang kanang joker jud ka or unsa ba kanang agahon sa pag-vlog dyan na he ugan sa dyan ko sa personal mao din na dyan makita na sa vlog kay ako din nagdag haba din sa among bahay kay bukid man lagi ni kamudyo wa ko daan ni grabe mingawag among kamudyo mo anang dyan ang Enjoy. gitujo pod para hang ginikanan mga exam malingaw pod ni ba bisag saingan nga butang kay wa may lingaw dari nga na ra kay lisod man kadug sigara gamon mo tayo na mo nang Bro, maghanahon ako unsa ba ihang kuan kanang hangi istorya nga kananay aron mo siga pod ba ma-ignite pod yun hindi mo ko gamay kay grabe mingaw ba sa dari English ignite ma'am, smell lang tadi ni ma'am. Kadang tatag unas gamay. Ano na mo kay cotton di ah. Wait taw Okay, no. in case of kung ano, In bleeding. fairness jud kay lamit ra ba jud ka jud hairs madam ron. Bongga. Kasi itang kasudlay duha na kaadlaw Wait taw no. wala man hara naman ang giingana Sa imong pag-vlog ma'am, unsa man imong na-learn? na-learn dyan na sang pag-vlog nga naagad di taong di ganahan nimo talagang sa kakabutan pero naay di tao nga muhigugman nimo bisag di nimo kaila Mao jud. Sama kami ma'am. We love you. Wow! Yes. Stay for those who appreciate us. And live for those. mahigug maganitag ka away kini True. pa taong mahigug Love your enemies. Matod pa sa Biblia. ara correct pagtugod na Yes, pagtugod na ng ka. istorya ha Mo na nga. isa pa wa kapangutan ha Ikaw pangutanan na. kanina laman Ikaw dai pangutanan dai. Ikaw naman tol. Magdamiro ka. Love life. ato nang live kay wa Oh my god. Assignment pass tomorrow. Ano pangutan na, ma'am, love life. Okay, assignment pass tomorrow. Ano may mga inspirational message for us ka mga small vlogger para na mo. amo ra jud taghara jud ko na jo kana na ay bisan og why mo tan-aw sa inyong video adto jud mo kahunong og upload kay abot ra jud panahon nga maluoy ang Ginoo or ang YouTube mapansin mo mabutang mo sa recommend ug mundang mo ha pa may butang sa recommend ug wala video ninyo manang di gud mo mundang bahala mo kinaunsa bahala diha adto laman ang video nga gatuwad sa kay na ay video Bitaw. bahala bisag unsa na bahalag nanot basta na bahala basta kay na kay ka-upload kay kadugusan nimong upload na sige na ko makita na ka mailhan na ka magpangita na po na sila nimo kaysa wag ka kay upload may mong paabot og wa upload ra jud pirmi mura ni hangi ka istorya ninyo mga bag-ong YouTube Yay. YouTubers Mo na gatong mga video nga na-pending unsa naman to. Oh. I-upload na. upload na Bitaw. Sa pagpa-wifi na lang. Memory Diba? full na ang kuan sa kon kay gahapon ga vlog karon pag upload handed karon pag-upload. na raman ninyo nga ahang sitwasyon ako ray mo edit ako ray mag-vlog ako ray isa pero kada adlaw ko upload Oh. wa pa di signal ngita pa ko asa ko pero ning kamot ko
Uy, paras kaugmaan. Bisag wa ta kay Bob, di na ta kaugmaan, pero Ano ka ba na? kay Bob, baday tag maugmaan pa patag di na nga ginuura mi na sayod, pero manikaw magyapon, di paras kaugmaan. Huwag mamatay ta, di ta dapat mahadlok. Taktawa. Sakto, Jod. Correct. TikTok.com. Yaw. Uwi na besh. Bitaw. Huli na ko. So, Ay, thank kita you ma- so much. Napaba? Crowning moment. Sa nag-crown. Wait, dara di ako. Dara crown. Dara crown. Wala ko ilayin kay tumboy-tumboy biyak ko. Dara. Dara crown. OMG. The Miss Universe. Hoy, suni na kaya gawin ko. Ken. The Miss Universe 2020 is Ma'am Flor. Ma'am Flora May. Ma'am Flora Me. And first runner-up, Scarlett Dilapos Oranas. Yes. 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 Correct. So mga kawan 50, magpasalamat ay pumigdako ni Ma'am Flor. Milet. Ma'am Ma'am Milet Milet for... for As a road Wala ba sa manager. Take two. Take two sa. Take 2. Start. dako day mong pasalamat ni Ate Milet na siya'y gag-guide na mo padung dire bisig busy siya ni uban siya namo para lang ma-meet na mo si Ma'am Flor. And also, Ma'am credits Flora day May Bahala. yes. Credits day po ni Madam Milet and also ni Ate ni Cindy. Madam Cindy Cindy Bicada. Bicada Vlog. Yes. Kay without them og si Mami Jomar, yes. Jomar, Without also. them di po sila biya po ang road nga para makakuan niya. So thank you for watching mga kawan 50. Once again, thank you and God bless. And we are the Sister Rakas Barbies. And don't forget to subscribe ka Ma'am Flor May. Yes, don't And forget. also our channel. Thank you, and mabuhay. Bye! Guys, adto nito kalimtik subscribe ang ilang channel ug wa pa mo naka-subscribe. Sister Rakas Barbies, i-click pa ang notification bell para ma-update mo na sila bagong video kay di basta-basta ni mga tawanan ni taw ba mo? Mga basin ko kasi. Mali na ta. Di kay mo yung sila og mo yung Mga tao Diyosa, kay mga Diyosa ba dyan ni di Madam? mo gani tao din ang Diyosa di man. Aja mo kalimot og subscribe sa ilang channel kay makalingaw pag ilang mga videos para makakita po mo ilang kalain-laing mga beauty. Medyo kang Afrika. Oh. Miss Japan. Miss Mexico. Ano yan? Adyo guys, daghang salamat ka John sa continue supporting Sister Rakas Barbies kay napa sila daghang mga videos na himuon nga na lurat sa gidong matas kalari. We love you, Ma'am Flora May. Bye, Ma Flor. Ay, bye, Ma Flor.